Tuan ang sulayan karon mga kasama ang linya ni Sir Wilfred Mahinay. Sir Wilfred, maayong hapon. Ako dahil si Wilfred Mahinay. Ako nagpuyo ko sa kuhan sa Pinasan Mabini, Davao de Oro. Ako tagapantuk ko. Ya, direct na sign karon sa barangay Napnapan. Pospor. Ya, katong kuhan kanina, sir. Bahin sa pag-rescue na mo. Kay grabe ka ulan kanina. Paglakaw na namo dito, dali mi, wala mi kabalo nga ang katong among adtuang rescue, gidala na siya magkaubanan sa Purok. Nahilo pang kainin dito namin dito sa area. Pwede pa kalayo, sir. Pagsulod pa to. Pag-abot na mo dito sa area, narito ang ilang balay loob dito. Udan yun og mga kahoy ang ilang balay. Nagpan dito nga nagduyan, naggampi. Yung ulan man, alas 8:50 sa buntag to may tabo. Alas 11, sir? Pagka alas 8:50 sa buntag. Okay. Oh. Karon pag landslide yun, sir, siya rin wala kaambak. Ayaw mga kauban nakaambak. Ito siya naipit. Sa dughan siya, ayaw kami naipit sa mga kahoy. Ya, mapagitabang siya mga kauban. Gidala sila sa Purok, Pito. Pospor, barangay Napan. Kapag kauman na, sir, among giingnan to mga tao dito nga ginahinay sila og pang makwit, delikado kayo ang siya. Ya. Pag kuan, sir, amo lang ito ba mo, sir, wajib na motor nagabiyahe, sir, tungkol sa kuan nga panahon, nangita pa yung motor. Kami nakahulam dito sa may tuan, aming yapon na po dito, mutabang yapon, ito nga, pangan yapon siya na, dala na siya sa ubot. Pero wala na siya, na siya ang kinabuhi, kay bugnaw na kayo siya. Pero katong napa mo babaw, sir, gahinga pa si sir kaning nadatugan. Pagdala nila, gidayungan man, napay pitik daw iyahang kuan, iyahang kasing-kasing, pero wala sa kantos. Kaya dito namin sa kuan sa Purok, sir, lugay man siya na nagbagod kayo tungod sa panahon. Wala yung mga motor. Mga motor niya, mga tao nga mo drive po tungod sa kanang kuan ba? Piki po ba? Yeah, pero katong mga kuan kami, nagdinabangay mi ito nga, mag-distract mi para makababa siya. Mahulagway ba ni Sir Asa ni dapit na igo si Sir Grover? Ang iyahang natamaan yun, kaya pagkakuan na kulob mong daw din siya. Balindog yan ang likod, may naisip niya sa kahoy. Kaya dako kayo ito nga punuan sa pako-pako nga dagang kay punuan nga nadatok sa banyot. Nung naipit iyang dughan ba? Iyahang na kuanan yun na naling kumatayon niya. Pag nabali ito iyahang likod o iyahang atubang iyang dughan. Na dala daw sa hospital pero wala na doon survive daw. Wala na. Patay na bitaanda. Gani kay nakastorya pod ko kaganina dito sa mga rescuer sa Pantukan kay nadala palagi daw dito sa Davao de Oro Provincial Hospital bana. Dayon dito na wala wala na daw na I think mga around 1:50 daw to gi-declare as dead on arrival na daw si Sir Grover, no? Straight to the point. Straight to the point. Okay, daghang kay salamat kang Sir Wilfred Mahinay, mga kasama nga to ang CAFCO member o ang rescuer sab dito sa may barangay Napnapan, Pantukan, Davao de Oro, mga kasama og wala gito unfortunately wala gyud na kaya no ni Sir Grover kini nga nadatugan patay o kini nga natumbahan kini manggong payag na gipunduhan ni Sir Grover katong giingon ni Sir Wilfred
nga ilahang na-rescue kaganina, gipondohan nila, wala siya ang wala nakaikyas mga kasama, wala siya nakaambag atol sa pagtumba niining paku-paku daw matud pa ni Sir Wilfred nga kahoy mga kasama ug nadatugan gyud si Sir Grover ang 25 years old lagi nga matud sab ni Sir Wilfred maopoy sampa lang kanang pag-adto pa lang niya sa lugar mga kasama aron si tawagan na nga musulay paunta og trabaho mga kasama lagi kay anak pa siya'y buntis nga asawa sabo. Mangyawit na lang pod unta dugang pang gasto siguro puon sa ilahang mahimong anak. Mga to mga kasama ang ato ang nahimong pakighinabi kang Sir Wilfred Mahinay. Daghang salamat once again kang Sir Wilfred nato ang CAFGO member ingon man ang rescuer dito sa may barangay Napnapan, Pantukan, Davao de Oro. Straight to the point.